Eta. Unsa man po'y kaalautan dinhi. Ang kaalautan dinhi dapita mao ang mga gitawag nato unsa man po'y imong kinaiya. Pananglitan ikaw dato. Unsa may imong kinaiya? Ikaw adunay pagkaon, unsa may imong kinaiya? Again, kinaiya gihapon ang atong hisgutan, kay ang kinaiya mo'y makapahimo kanato nga kaalaot. Sa unang bahin, ang kinaiya may makahimo natong bulahan. Sa ikaduhang bahin, ang kinaiya gihapon mao ang makahimo nato nga alaot. Kung ikaw dato, mingon diri nga ang kaalautan kay inyo nang nahikuan, inyo nang natilawan ang pagkahayahay sa kinabuhi. Dato ba? Kung madato ba di ay ka, alaot ka. Kung maningkamot di ay ka o nakatigom ka, nakapundar ka si mong kinabuhi, alaot ba di ay ka? Dili. Ang bahandi panalangin sa Dios kanimo. Apan ang imong kinaiya kung ikaw gipanalanginan sa Dios matters. How do you relate and how do you behave now nga gipanalanginan ka sa Ginoo? Nahimo ka bang dawo? Nahimo ka bang hakog? Even to God who gives you the blessings. Remember nga, ang Ginoo may nagpanalangin nato. Ang imong panalangin is not absolutely, exclusively for you. Kasi buti pasabot, once you are given a blessing, some portion of that will be given back to the giver. Mao na nga sa Biblia, mingon ng Dios, ihatag kanako ang akong bahin. So, we are all familiar of the scriptural teaching nga 10% should be given back to God. So, naa sa atong gidawat ka panalangin, naagyud tay ihatag pagbalik sa naghatag nato. Dili kay ang Dios kuwangan na siya sa iyang blessing kay mao ni akong ihatag. No, generosity to God means more blessing to you. Kay the more you are generous to the giver will never be outdone of generosity. Kay kani bitong kung ma-develop na to ang atong attitude of giving, our attitude of generosity. Whatever gift that we receive, for example, we receive time during the day, 24 hours, do you spend some minutes for prayer? You have to give God due what is due to Him. You have to give God today a time. So that is why we come to church, giving to God what is due to Him. Now, in terms of material blessings that we receive, we also have to give God what is due, what is His portion due to Him. But don't think that God needs this. What is God expecting us is your heart is the cultivation of the generosity, the culture of being generous. And kung mao kini, tan-aw na to nga ang usa ka tawo nga ang iyang panalangin dili mapaambit ngadto sa uban. Ang maong panalangin mahimong kaalautan. Tanawa, ang mga dato gipanalanginan man na sila. Pero unsa may sumpay, alaot kamo kay kamo inyo na napahimuslan ang kinabuhi nga hayahay. Dili sayop ang madato ka. Dili dautan ang madato ka. Apan ang imong kinaiya kung ikaw madato ka, nahimo ka bang selfish? Adunay daghang panghitabo nga ako dato nako, manglimbong na noon ko sa uban. Ako dato nako, mangilog pa ko sa akong mga kaigsuunan aron mas madato pagyud ko. That is something wrong. And blessings will never bring us to eternal life. Instead, it will bring us to our final damnation. So mao nang ang beatitude nagpahinumdom nato unsay angay pagabuhaton. Again, attitude matters. Ikaduha kaning busog ka. Mabusog ka. Sa ba di ay kung mabusog ka? Sa ba di ay kung naakay pagkaon sa inyong balay? Sa ba di ay kung naakay mapalit og sudan kung gusto nimong kanon? No, it's not a sin. But what is sin here, what is sinful here is kung ikaw sobra ka busog without thinking, feeling, and doing something for the poor. Kung ikaw, sige, kanabitong mga on sa itas gawas, mga unta dito, na entoy mga bata entaw, nagsigig tanaw-tanaw sa ato,
mabukgan baya pud ta usahay na higto na tuno sige lami kita kaon yan mga bata batanatan-aw sa ato intaon nga gutom makaayo. Unya what we did, we just ignore, and what we did, we just throw them away. Shh, go out, go out. That is something that will never bring us to eternal life. Mga kana dito napag ko sigbiyahe ko sa ona di mukaon ganyan ko kana mga kanto-kanto ba na mga bata ako nang hagaron mangayo man sila og kanang sinsiyo 5 10 piso pero instead of giving them cash invite them to dine with you mas dako inon og bayaran pero anyway basta nakapakaon ka God gives you back what you have given to them. Now, kung ingon niini, again, attitude matters. Kung sa imong kabusog, sige, sobra-sobra imong pagkaon, di na nimo mahurot ang inyong pagkaon, kung sa'yo nahitabo na panos, tuas basurahan, may lang kung naay baboy nga pakanon ni ana, kung way baboy, labay. Kanabit ang atong attitude of how we are blessed by God. Sa una, kung naakay kanon, kanang naay bahaw, himuon man ang tinughong o naay bahaw himo na nimo karon nga mapano sa gani imong bahaw imo nang hugasag tubig o naibuwad kay himuong ampaw pero karon mapanos na gani ang atong pagkaon just throw it to the garbage napanos sa gatong pagkaon bahaw na gani ay kana bag-ura di na ta mga og bahaw sa una kay kuha man na gisahon bitaw fried rice lami kaayo kanang atong attitude is what is being asked how to become blessed. It is on our attitude. So brothers and sisters, ang kabulahanan anaagayod sa atong kinaiya. Sa kalisdanan, kanino ka ba kumakapit? Sa atong mga kaguol, kanino ka ba kumakapit? Kanino ka ba tumatawag? Sa ating mga pagpapala na gipinigay ng Panginoon, ano bang nangyari sa iyong attitude? Nagiging generous ka ba? Nagiging blessing ka rin ba sa iba? O ikaw ba ay nagiging mapagkait? Ikaw ba ay nagiging, yung bang tawag na, you become so proud of yourself that you do not look at others with compassion? So mga kaigsunan, ang atong pahibanghilyo niningat lawa, nagpahinomdom ka nato o nagdala ka nato pagbalik nato sa atong attitude karon. Manindog kitang tanan og atong karon nga ipadangat ang atong mga pangaliya. Sa dakong pagsalig ato karong panghayuon sa atong langitong Amahan, ang iyang panabang diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabuspuhan, nga dili sila mohunong sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan kanila sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namanuan sa kanasuran, nga ilhon nila ang mga serbisyo, nga gisangkap sa simbahan ug sa ingon, tahuro nila ang katungod ug kagawasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom karon dinhi niining altar nga ang matag usa kanato makaila sa matuod nga presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eucharistikanhong pagpikas-pikas sa pan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagsangyaw sa pulong sa Dios nga makadawat na sila sa ganti sa ilang mga pagpaningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo Kamumot obispo Joel si Baripari mabayaw sila ngadto sa altar sa Santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga matuon nga mitaliwan na, nga angkon na nila ang hingpit nga kaluwasan,
Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makigagahom nga Dios nga sayod kami nga kun wala ka, wala kami mahimo. Busa puno sa tumang pagsalig midangop kami kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.